Di ba? Kailangan ba na ipangalandakan? Karon! Dapat na mamalikas ani mga higala ning realidad. Kani unang video. XFM Katropa. Sa may La Union. Baluarte ni Ortega. Oh, ano na? Ayun, ano na? Oh. Oh. Normal lang din ito? Walay mamalikas ani? Oh. Aba, terminal na yan Oh, ano yan? Trading. Anak kagang laki. Pusang iring naman Oh. Lumos-lumos tayong kuan ba, chariot. Oh. Asa di dapat bawang dili ni buang bawang ni. Bawang La Union. Karungan ninyo basa diya. Bawang La Union, di na buang La Union Oh. Anya kani. O sa may tanaw ninyo ani, okay ra ni, normal ra ni. Okay ra ni kay dili man sila Duterte, di man ning lugar la Duterte ni. Oh. Ang nindot nga conclusion ani, ang nindot nga leader na to sunod si Risa Hontiveros na Mura sila Bli Granada mo ingon, Risa na tayo, Risa sa imong suwang. Kadungog ka lovely atong vlog ni Iloy Bugris na. Mangakig kagid ba batyagan mo tong ba pa ni Bugris mga higala nga murag masinggan. Wasay kahadlok si Bugris. Oh. Kisa bang saan ni ron? Nagibaha man ning bawang law, di ni buang bawang La Union ni. Oh. Kisa bang saan ni? Kisa mga higalay baluarte ning La Union. Ortega? Oh. Oh. Walang kasalanan yan. Oh, kasi mga alipores yan. Mauna diha. Next video. Kawit Cavite ito. Asa man ang Kawit Cavite? Oh, ay ko ina nas bangkal na. Sige. Ay ko ina daplinis dagat ni. Oh. Asa na dapat Kawit Cavite, lugar ni Emilio Aguinaldo, lugar sa Remulla. Wala yung mamalikas ila Junbik. Hindi man yung baluarte, di ba Cavite? Pinabalay ka mo Cavite. Ang Cavite nagka-distrito. Distrito, kisa man yung distrito ni kang wala naman po si Miao Miao. Dasma man to si Miao Miao, Kawit man lahi man No? Dasma man to si Miao Miao. Si ang Kawit Cavite, lahi man na siyang area. Nakaana na ko aning Kawit dito gid mismo mga higala sa katong gibarugan ni Aguinaldo katong nagsakay siyang kabadyo. No, nakaana na ko nang iyang bahay mga higala des Kawit. Wapo man ang lugar rapod. Nya kani unsa man ning gibaha murag balay naman gyud ning gibaha. Walay mamalikas dire, way mo ingon dire pusang iring. Oh, ano ba yan? Bullseye. Bullseye. Otherwise, pinili ang inyong pagkasaba sa baha. Oh, next video. XFM Katropa. Wala na? Duha na di ako nahatag di ay? Purbida. Tuloy. Pero puro Cavite. Oh, Cavite gyapon ang isa. Before kang kuan kang Erwin Tulfo. Na katulo, no? Pero Cavite gyapon na siya anyway, parehara na siya pero tanaw na ko karsada man gud agab. Na nagaputi isto nga Unya taga diri na ba? Taga diri na sa tao, no? Karsada na ba Katong bahas bangkal. Makonsider to nimo na agud daplin sa taga-dapsa man to sila. Kani may gala natong as karsada tas taga ilok na. Uy, binuang. Unya wala lay mamalikas ane. Dison di ka mamalikas ane. Binuang ng istorya Ganto dito sa Davao may gala maka malikas man ka dito, di ba? Kay
Katong mga balay nga 3 metros ra gikan sa pangpang, gipang baha. Natural. Pero kaniyo, nay white dawa niya. Ito. Karsada gyud gab no. Murag barangay hall magasiguro ng gilo diha. Taga-ilok ba eh? Lauma oy. El Terrible Morales may gala. Wala lay mamalikas ani. Walay mo ingon ani mga igala nga putlig tiil ni mga tawhana ni giunsa man inyong flood control. Ngano naabot mang sa kuan dia baha dia sa karsada lagi. Unsay mo santop sa inyong hunahuna? Confidential fund? Unsay mo santop sa inyong hunahuna nga taga Cavite karon, taga Kawit. Nga gibaha na nga eryaha dia. Unsay mo santop sa inyo Sara Duterte? Amo nay bahala dia. Bullseye. Bullseye. Unya kini mga susama ni ini, mga igala, mga baha unsa ba diha flood control issues related kay basta baha.